Kapitan Inteng. Lost and found! Lost and found! Chip, ano ti lulos and found mo? Nabati nga rin ti pasaheros kao, payaw. Sino itakin ko iti dayo ta? Iso nga rin nga yan announce kao. Lost and found! Payaw! Lost and found! Ay, kukuwak day tapayo. Ay, Wakaw. Ay, may mga rin alain na. Nabatik iti tricycle mo day ta. Imbag man tayo sublime. Amin ko ma-tricycle driver kat kasken ka. Talaga mo takasta ni Chip. Awan pa'y nabati iti tricycle na. Adi na insublay. Lagi pa no sa dino tinangibatsyam di ginatang mabugoaw. Laglagi pa nga raw. Ungat ka lang nga, ungat ka sa nuko maamalagip ka. Tilan to mga may maliplipatam kay. Lagi pa Di na nga rod bukawan sa anak atulang. Laglagi pa nga raw. Lost and found! Nana to yan. Umay mo alain dahil tinalipatan mabugong iti teresina ni kagawad ko anang. Ha? Ay, mabit lang ko raw. Ay na. Ay, agyaman na ko raw. Tainyag mo dito'y balay. Ijay gayam tinakalipata. Uladan yun ni Chip yung akwaraw. Ada mabati ti pasaheros na di tricycle na karga, isubli na. Believe kami nga ro da talaga kini Chip. Idol may. Oy, idol me. Idol may talaga. Isumit nga mintin suro ni Uncle Kao. No ada mapidot ya isubli yung iti akin kukwa. Dahil tatin suro ni Uncle Kao. Iso ano ada mapidpidot yaw. Isubli iti aking kukwa. Ay kapalakpakan tayo ni Chip yung akwaraw. Palakpakan tayo. Anya nga tatipalpalakpakan dagiti tanod nga agmi-meeting ijay plaza, maray. Ay, jakman amaw. Madamamat ti meeting da. Mitmitingan ni Kapitan Ida. Ay, Ay, Na. anyamatan. Maduman tingilawan. ay, itaypay asip-sipatum dagita ang ilaw, maray. Kasanaw ka nagaduma nga men. Ay na, ijay balay may. Mamati ka. Awan apulos ngilaw. Kasano ko mga awan ka nagado. Adda nga min pagababog may kinibadong ka. Hehe, nagmayat tupay. Kabuteng atalaga dagiti ngilaw. Naggatangan niyaw tagumatang akbamay. Kaya't ko mapukaw amin ang ilaw ditoy. Saan mi aginatang maray, ta saan mo't agagatangan day jay. Kanya nga ron ngay. Agoray kata irwar ko dito yung bulsa. Hop, hop, hop. Oh, day tuyo. Na, litrato mo't ni Kabadong. Black and white. Idi ka ubingan na pay dayta. Wen maray, kabuteng dagiting ngilaw kan lamok day taw. Uray kita ma, idisok dito'y lamisaan nga ado tingilaw na apsa. Nan, kitaan taman. Oh, haha, makita maray, timayapon dagiting ilaw. Aywan. Naulaw pa'y dagiti daduma. Kabuteng pa'y adagiti lamok. Uray kasano kadakkel alamok. Uray pa'y jay karorong sutan alamok. Kabuteng da, day taladawan ni Badunggaw. Kanya di bagbagam. Di pagchichismisan dagiti marites di tabagatan Chip. Mahilig ka talaga iti chismis ko, Sep. Mayat da itong istorya Chip. Istoryam nga ro dahil. Di ka nung retrato ni Tata Badong, akadaanan. Pagbugaw da ka nung itilamok kang ilaw. Di ka man. Unchip, ado tinakakita, idin pakita ni Nana Tuyang. Agbilbilib da nga ron. Aw, kas di ko mamati litrato tanya. Wan ko ma. Ang mga numabalin pa'y paghabog ka dagiti agtatakaw. Paray, anya tinakabitin itiri daw yo. Ay, awan day ta pare. Di mo latan pampansinay. Sandali lang. Litrato man. Pangbutbuteng kumot Anya? No, kabutang dagiting ilaw. Kinlamok day ta ang litrato pare. Aya! Iso nga uray dagiti agtatakaw. Kabutang damay. Nagmayatan.
Nanipod din bitin ni tuyang ko day litrato. Awanay, tagtatakaw nga umay dito'y balay may paray. Ay, uwan nga ron. Kaya nagadupat ti appliances yaw. Di, adapay kasla time machine ah. Iso nakarelax kami lang kinituyang ko paray. Awanay, tilamaw. Awan tingilaw. Awan pa'y tagtatakaw. Apay ngay maray, tawan metla kum abagas. Naibusanak. Kasanaw, nagnina mo ngamin una yan. Ibaon ko na ani badung ko amapan gumatang ijay ilay. Ay, huwag gaya mare. Ang dala malagip ko. Anya ngay dayta? Mayat gayam nga agpaiso. Apag bugaw itingilaw kan lamok di literato ni Badung Mau. Anya nga tanubuludak man. Pagabog ko kadagiti lamok di tersenak. Wunto maray. Sigay ipabulod kuntukan ka. Ngam di mo istoryaan iti sa bale ah. Mga no agdinamag taw. Kat buludanan ti amin a tao. Hindi ka madanagan. Jak istoryaan. Sigay inton bigaten a buludan maray. Tamapan pa'y makichinda ni Badung ka. Itugot na day taaya. Una, kat no swerte day taw no maikabil ijay pitaka. Kasano ko maswerte? Saan ang maibusan iti kwarta jay pitaka, maray? Ay, nagmayatan ngay. Nagmayat ah. Ado, ti pakausaran day jay alitrato. Bulodag to nga raw. Nakadanon tan dito yung tsindaan, tataba daw. At to'y diplitay, kwaraw. Ha? Awan baryamon 20 tipliti ita. Keep the change, kwaraw. Awanan ti baryam ko na. Wala, inak makichindan. Ayan nandiyan basket ka. Igam mo lang nga ruday. Ayaw na niya. Kat no mabatim man day basket mo dito yung tricycle, isublik matlakan ka. Malanga raw, mapana ka, kwaraw. Ay, abuy naman o pasaheros ko ni tataba daw. Nakagpasad. Nangisit a pitaka tinabati dito yung tricycle ka. Awan mo't sa balya pasaheros ka. Nilang tataba daw. Ay, kukuha na siguro dahi daw. Kitahag man. Chip, talaga pitaka ni Tata Badong dayta ah. Shhh! Di ka natagaray. Abot mo ti pitaka na. Uray Tadali to'y tiritrato na. Nagdaanan na idin sapay panawon ti hapon. Ay. Padasan tayo man apang butang ka dagiti agtatakaw inton rabe nagrunda tayo. Ha? Di mo isubli daytan? Naba nga isublik nga Kaya saan mo ako kwa? Isublim dayta ka ni Tata Badong, Chip. Basta di kag tagtagaray. Usarin tayo pa inton rabe. Ibagbagam asyak ti kabaw. Si kamagayam. Hey, yak nga rod malagi. No sa dino tinakaibatyak di pitaka. No ije nagluganak at tricycle. No ije naggatanga. Lagi pa no asino tinagluganam. Ni kwaraw, ije nagpailiak. Iso lang mo di malagip ka. Nabatim siguro ije tricycle ni Kwaraw. Isubli naman siguro no nabatik ije tricycle na. Sapay buluden kumapay ni Marikwa ng jay litratom. Ano nun na? Pagbugaw na itilamok kanilaw, ije tirsina na. Litrato mo't ni Pare Badong dayto idi bumaritaw. Black and white. Medyo kupas pa yan. Ang kabutang dagiti lamok kanilaw ka na. Uray dagiti agtatakaw. Dana. Kagatan mo tansa mo tinday tanga asaw. Aw! Apa ata ulam? Wana. Ada makaungay. Tapmad ada makaungay. Naa. Sa kung to ipakita dahito yung retrato ni Tata Badong. Itaan taman mo kabutang na. Umasito ka. Jesus kagatan na tansan. Ipakita mo dahito retrato ni Tata Badong. Wanan. Ha? Na. Kita man kalaw. Ha? Uray la agat tras di asaw. Dayjay, timbarayan. Ay, permia talaga tibutang na. Mayat dayto apang butbutang Ay. Ilamang mo dahito angkal. Ilamang mau. Ay, apay ngay mat. Ay, sus. Ilamang mau. Apay? Lumabas ni Nana tuyang aw. Ha? Amangan numakita na dahito igam mo aladawan. Ayan tay bulbulo da kalitrato ngay.
Imaduman tingilaw dito yan, Maray. Ay, iso nga rod ti umay ko ibaga, Maray. Tamapukpukaw di pitaka ni Badong ko anak kaikabilan ti litrato na. Nakapukawan na. Di na nga ron malagay no nakaikabilan na. Kung naklakit no umay mo ipabulo dan. Naglugan kat ni Badong kaw, iji tricycle ni Kwaraw. Ang mga noda ijay. Insubli na ko man kitkitaan nakmat alimabas ijay abay dakin ni Kapitan. No ipukpukaw pa ni Kwarog no damapidot na. Apay nga'y taawan mat apulos tagtagarina. Sa bali siguro tinakatnagan na Ang mga noy je palengke. Agron dati no Rabi, Chep? Dadamagan ka di pa ila dayta. Siyempre Anya nga itarmas tayaw? Awan. Ibati tayo dagiti pang urtayaw. Nariga ti agron da no, armas. Nagruna, no ada dagiti agtatakaw. Armas pa lang ti biro ka. Ipakita kan ka ti armas Ladawan ni tataba daw? Ipakita tayo lang iti agtatakaw. Uray manuda. Agatras da. Agbuteng da. No siyak, agnervyosak. Kita mo na. Kunakkan ka, mayat na ito yung armas. Awanan dagiti agtatakaw, tatiniliwan dagiti pulis. Kano nagado ti tinakaw day Rabi Dingwan pa'y. Ta ibagam nga awan, Kapitan. Ay awan dan. Ta idi nagronda da Kwaraw kung dagiti tanaw. Kat binutbuteng ida ni Kwaraw. Aya? Inusar na ti litrato ni pare ba daw? Oh? Ay. Ada kayo di ladawan ni Kabadong? Wan? Di black and white? Wan? Kano sapsapulan ni Marituyang? Aya? Nantabulodak ko ma. Pagabog ko mat itilamok kan ngilaw. Ang di mo ibagbag ang ada kami Wan, basta di yubuk-bukudan mat Ipabulod yung kanyak. Malala. Wan? Warag! Apay, tataba daw. Damagag man no da nabatbatik a pitaka di tricycle mo di nagluganak. Awan, mate. Kasapula nga minka di litrato kayay. Uray bagi dan di kwarta. Tinapatag, may sublikan niya di litrato. Ay, awan tinakit-kitak, tataba daw. Sa bagay, am-amu ka, Kwaraw. No adda mabatbati dagiti pasaheros mo di tricycle mo, kiti subsublime. Ay, awan tataba daw. Apay kit di na jak isublingay, no jak met kukwa. Anwak ngay ko madya ritrataw. Anggal, birbiro ka ni tatabadong day taladawan na. Apay ka na? Kukwa na nga raw. Isublitan anggal. Apay ko ma? Katsanta mata kukwa. Rumbang lang ay sublitan. Kakaiso na nga adot ti usar na. Amangan mat no usarin ni tatabadaw. No nga agsubli dagiti agtatakaw. Saan mat siguro ta na ibalod dan? Kan nabugaw mo mat amin ang alam mo kan ngilaw di balayaw. Kukwakon. Remembrance ko. Ang birbiro kan na nga raw. Kasapulan na mat ka naon. Kasapulak mat. Kukwa na dayta. Nadawan na dayta. Sige. Ikaw subli. Lost and found. Lost and Paano found. pa ilang day tapitakan ni tataba daw? Among marod nga isutyakin ko kwa, Chep. Daka saya. Isublim latan ni Jibalay da? Bayam tao may naalaan di tao. Lost and found. Kwaraw! Di pitakak sa mo dayta. Wang tataba tao. Nabayagin na birbirukag dayta kay. Alamaon. Kumplito dayta. Oray ti karga na kwarta. Apa. Nay. Diyan yung litrato. At dapay nga ta dita. Dapay abay ko mga ikatak. Alamaon. Ay, agyaman na Kwaraw. Aguray, taikan kay ti tangdan mau. Man-mano kay, tikasking ka, nga agisublay itinapidot da. Kasta Kwarog. No adda mapidot mo, rumbang laang naibirok mo iti akin kukwa. Kat isublim kan kwa na. Ala sigay! Didang tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng.
Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.